Igo na lang sa paghila ang 47 anyos nga inahan sa dihang nagsudong na lang kini sa patayng lawas sa 8 anyos nga anak niini kinsa nalatayan sa usa ka trailer truck nga adunay karga nga semento niadtong alas 10 sa gabi, Pebrero 24, 2025 dito sa may National Highway sa Upper Tulay, lungsod sa Minglanilla. Matod di Erlita de la Fuente, inahan sa 8 anyos. Awahin niyang nahibaw-an nga anaara sa balay sa iyang inahan ang iyang 8 anyos nga anak. Sanglit kung wala kini klase adto ra kini magpundo. Gani wa siya nasayod nga naabot na di ay ang iyang anak uban ng uyuan ini dito sa lungsod sa Minglanilla. Wa man jud kay bawan nga hitabo agud ma'am kay kani ka anak man guni siyang nanay basta way klase nya anak una nako kuwaon kay ihatod sa eskwelahan nya mao naman pag alas 10 na nawag ang iyang nanay nga na-disgrasya daw nya patay ang bata hinggo nga naman ma nga namatay man ang bata nya nanlaka ko sa iyang tito kuno gabi ko sa desla paingon ug samtang paingon na unta kini mama uli giingong nawadan og balanse ang uyuan sa bata hinungdan nga natumba kini sila apan ang uyuan didto na paingon natumba sa gutter samtang ang bata natumba paingon sa may highway nga bahin hinungdan nga nalatayan kini sa maong trailer truck ug subay niini dugang sa inahan nga dili nila pasakaan og kaso ang driver sa trailer truck kung moabaga lang kini sa galastuhon sa pagpahimutang sa patayng lawas sa 8 anyos. Ang among kuan ma'am nga ang tag-iya pa kuanon jud sa kuan tanan ba pabayaron sila nya kun dili ipadayon na mo kaso. In the heart of changing lives, kini si Brigada Sheila Altobar sa 90.7 Brigada News of FM Cebu, the Music and News Authority.